Gikalingawan sa usa ka banay sa Gipo, Zamboanga del Sur ang manok ug piso nga dunay pinasahing itsura. Pinasahi ang alagang manok ni Gary Fuentes nga sa barangay Balungating sanglit duna kini tulo ka tiil. Piso pa lamang kuno kini dihang iyang napalit o giamuma pag-ayo tungod sa kondisyon niini. Samtang isa usab sa ilang mga piso ang dunay isa lang ang pakpak o pako. Tungod sa mga kondisyon sa ilang alagang manok daw nahimo ng panata ni Gary uban ang iyang anak nga si James Ban nga hatagan kinog espesyal nga pagtagad. Gani tungod dili makagawa si James Ban tungod sa quarantine, nabatasan na niini nga mumatag sayo aron pakanon ug amumahon ang pinasahing mga alaga. Sumala sa municipal veterinarian, dunay abnormality sa similya pa lang sa manok, hinungdan sa kondisyon niini, samtang nagtuusab si Gary nga nagdala kinig swerte kanila. Nalingaw kay ko sa manok, kay mulantaw sir kay kanang akong labod-laburan kada buntag. Di mo ko kagawa sa balay kay COVID man. Basin og swerte pod kay sukad-sukad wala ba may mga kuan dire. Sa mga pamilya, mga pamuhi, walay mga yung nagdaot-daot.